Matandog ang batan-ong magbabalaon, Chris Caballero, sa gipakita nga kataku sa mga kabataang kumbalinyos sa dihang gipahigayon ang Youth Summit taliwala sa kasaulugan sa Anibina Bulawanon Festival. Kapin 3,000 ka mga kabataang kumbalinyos ang misalmot niining maong kalihukan, dinhining maong aktibidad na pagawa sa mga kabataan ang ilang pagsalig sa ilang kaugalingon. Buot sa batan-ong board member nga pakusgon ang paglambigit sa kabataan sa paglambo sa Comal Province ang ilang yutang natawhan. Ang sulo mo'y timailhan nga danag alang sa kalambuan ug kainit nga gitunol gikan sa katigwangan paingon sa kabataan. The message of board member Chris Caballero was really full of inspiration and full of challenges. The youth in Compostela Valley Province are really supportive, especially on the projects of the government. Samtang wala magpalupig sa abilidad ang Compostela Valley Province sa nagpadayon ang Anibina Festival, gipakita 11 ka mga munisipyo ang ilang abilidad ilabi na sa street dancing, tuyok sa nabunturan populasyon atul sa katapusang adlaw sa Anibina Bulawanon Festival kaniadtong Marso 8 uban sa nakalainlaing sektor sa Katilingban, kagamhanang lokal ug nasyonal. Misalmot kini sa Bulawanong pasundayag sa kadalanan. Matag partisipante mipakita sa ilang mga katakus. Gabi sa Marso 8, gipahigayon ang Gala Night, ang tanang lumilihok ug mga nakatabang sa 8 ka adlaw nga selebrasyon sa Anibina Bulawanon Festival 2007 ug ang ikasiyam ka tuig nga kaumulan sa Comal Province. Personal nga naghatag ug pasinungog si Governor Jose R. Caballero tungod sa ilang mga walay katagbawang abag alang sa kalambuan sa Compostela Valley Province. Salamat sa tibuok katawhan sa Compostela Valley Province ug ingon man sa atong tanan nga mga lumilihok sa usa ka malampuson kayong pag-celebrate nato sa 9th Anibina Bulawanong Festival. Daghan kayong salamat kanatong tanan. Kini ang Compostela Valley Province karon. Ako si Leo Villarreal.